Ikaunom ka adlaw sa novena sa Diyos nung kaluoy. Ikaunom ka adlaw, karon dadadinhi kanako ang mga maluluyon ug mapaubsanong mga kalag ug mga kalag sa mga bata ug ihumol sila sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag sama sa akong kasing-kasing, nakapaisog sila sa akong pagtinga. Makita ko sila sa akong pagtinga. Makita ko sila sama sa mga anghel sa kalibutan nga nagtukaw sa akong mga altar. Ibubo ko kanila ang tibuok nga katungod sa grasya, kadtula nga mga mapaubsanong kalag ang angay makadawat sa akong grasya. Akong dapigan ang mapaubsanong mga kalag sa akong pagsali. Tanan, labaw nga manggiloyong Hesus, ikaw sa imong kaugalingon miingon, tun-i gikan kanako tungod kay ako ang mangiluyon ug mapaubsanong kasing-kasing. Dawata dinhi sa puloy-anan sa imong labaw nga mahigugmaong kasing-kasing ang tanang manggiluyon ug mapaubsanong kalag ug ang kalag sa mga bata. Kini maong mga kalag nagpadala sa tibuok kalangitan ug kasadya ug sila ang pinalabi sa langitnong amahan. Sila ang matamis ug humot nga pungpong sa mga bulak sa atubangan sa trono sa Dios. Ang Dios sa iyang kaugalingon nagdawat sa kahinam sa ilang kahumot. Kining maong mga kalag may kaugalingong puloy-anan sa labing mahigugmaong kasing-kasing ni Hesus, ug sila walay hunong sa pag-awit sa himno sa gugma ug kaluoy. Walay kinutubang amahan, lingia sa imong maluluyong mga mata kining manggiluyong mga kalag, mga mapaubsanong mga kalag, ug mga kalag sa mga bata nga anaa sa imong puloy-anan, nga mao ang labing mahigugmaong kasing-kasing ni Hesus. Kining maong mga kalag nagdala sa labing haduol nga hulagway sa imong anak. Ang ilang kahumot misaka gikan sa kalibutan ug midangat sa imo gayod nga trono. Amahan sa kaluoy ug sa tanang katarong, ako naghangyo kanimo, pinaagi sa grasya nga imong gipas-an alang sa mga kalag ug pinaagi sa kalipay nga imong gibati kanila. Panalangini ang tibuok kalibutan nga ang tanang mga kalag mag-usa sa pag-awit ug pagdaig sa imong kaluoy sa walay katapusan nga katuigan. Amen.